PSRP nilangkob nga hiskutanan magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Simana 4 uluhan ang pagbansay sa gingharian aron matukod ang iglesia. Maghisgot gani ta kalabot sa gingharian, gigamit nato ang pulong pagbansay. Sa pagkatinuod, ang gingharian sa Dios pagbansay man alang nato karon. Kung buot tang magkinabuhi sa realidad sa gingharian, nagkinahanglan ta og daghang mga lig-on, mulahutay og mapadayonong pagbansay. Og kini nga pagbansay alang sa pagtukod sa iglesia. Nini mensahe gitagaan tagpulong sa cross nga mao ang gikinahanglan sa pahuli sa Ginoo karong adlaw. Sa ato pa, pulong nga subjektibo sa pagsinati sa cross ug tukma sa panahon ug kasamtangang pag-aplikar. Gikinahanglan kining pulong sa cross alang sa pagtukod sa iglesia. Doon na lamay duha ka mga Roman numeral ang atong morning revival ning simanahuna. Ang Roman numeral 1 pinadayag ug ang Roman numeral 2 pag-aplikar. Ang Roman numeral 1 nagpakita kanato sa paagi ug sa kaaway sa pagtukod. Ang Roman numeral 2 nagpakita sa tulo ka mga yawi alang sa pagkandado sa ganghaan. Mubalik ta sa Roman numeral 1. Ang Roman numeral 1 nagpakita sa paagi ug sa kaaway sa pagtukod. Ang A nagpakita sa pinadayag sa pagtukod sa iglesia. Ang B sa kaaway sa pagtukod sa iglesia. Ang C ang paagi sa pagtukod sa iglesia. Ug ang D mao ang pagpakgang sa pagtukod sa iglesia. Roman numeral 1. Gipadayag sa Mateo 16 ang paagi sa pagtukod sa iglesia o gipadayag sab ang kaaway sa pagtukod. A. Gitukod ni Kristo nga anak sa Dios nga buhi ang iglesia sa iyang kaugalingon nga dakong bato ug sa mga batong sama ni Pedro nga tawong natransporma. Giatake sa mga ganghaan sa Hades sa pagbulutan ni Satanas o sa gahom sa kangitngit ang iglesia sa pagpakgang sa Ginoo sa pagtukod sa iglesia. Ningon ang Mateo 16 sugod sa 16 ug mitubag si Simon Pedro ug ningon, ikaw ang Kristo ang anak sa Dios nga buhi. Sa bersikulo 17 og nitubag si Jesus og ningon niya, bulahan ka Simon Barjona kay wala ka padaygi niini sa unod og dugo kundi sa akong amahan nga naa sa mga langit. Ug sultihan sab ka nako nga ikaw si Pedro ug ibabaw ning dakong bato tukuron ko ang akong iglesia ug dili makadaog niini ang mga ganghaan sa Hades. Nagpasabot ang mga ganghaan sa Hades sa pagbulutan ug gahom sa kangit-ngit ni Satanas nga dili makadaog sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo ibabaw ning pinadayaga. Bahin niya nga dakong bato uban sa mga batong sama ni Pedro nga tawong natransporma. Nagpakita sa kining pulonga sa Ginoo nga atakihon ang iglesia sa gahom sa kangit-ngit ni Satanas. Busa, dunay espirituhanong away tali sa gahom ni Satanas nga gingharian niya ug sa iglesia nga gingharian sa Dios. See, aron matukod ang iglesia, muagi gyud ang Ginoo sa kamatayon ug mosulod sa pagkabanhaw. Labing nagsaysay niini ang mga punto ubos sa letter C. Uno, gipalugwa ang iglesia sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Niingon ang Juan 12:24 sa pagkatinuod moingon ko ninyo, kung dili mahulog sa yuta ang lugar sa trigo ug mamatay, magpabilin kining mag-inusara. Apan kung mamatay kini, mamunga kining daghan. 2. Ang paagi nga matukod ang iglesia kana mang malansang sa krus ug mabanhaw. 3. Maanaa og matukod lang ang iglesia diha sa ginsakpan sa pagkabanhaw pinaagi sa pagkalansang sa cross. D. Gibadlong ni Pedro nga naay maayong kasing-kasing ang Ginoo o gipugnan siya sa pag-adto sa Jerusalem aron malansang sa cross. Ningon ang Mateo 16:22 o gipinig siya ni Pedro o gibadlong dayon siya nga ningon, kaluy-an ka sa Dios, Ginoo. Dili gyud kini mahitabo kanimo. Niingon ang nota dinhi, dili gyud buot mo pas-an sa cross ang natural nga tao.
Ang mga punto ubos sa letter D labing nagsaysay niini, dili si Pedro kundi si Satanas ang nigula gikan sa usa sa mga ganghaan sa Hades, sa ganghaan sa kaugalingon ni Pedro aron sa pagpakgang sa Ginoo sa pagtukod sa iglesia. Dos, ang kaugalingon, ang hunahuna ug ang kinabuhi sa kalag maoy dagkong ganghaan nga kaagian ni Satanas aron sa pag-atake o pagdaot sa iglesia. Mao nang giingnan ta sa bersikulo 23 sa Mateo 16, apan nilingi siya og ningon di Pedro, pahawa diha Satanas, kapandulan ka lang nako kay wala nimo ipatumong ang imong hunahuna sa mga butang sa Dios kundi sa mga butang sa tao. Ningon ang nota niini, natugkad ni Kristo nga dili si Pedro kundi si Satanas ang nipakgang niya sa pagpasan sa krus. Nagpadayag kini nga nausa ni Satanas ang natural nga tawo nato nga dili mupas-an sa cross. Kung wala nato ipatumong ang atong una-una sa mga butang sa Dios kundi sa mga butang sa mga tao, mahimo tang Satanas nga kapandulan sa Ginoo sa pagtuma niya sa tuyo sa Dios. Mao na ang bersikulo 24 ningon, unya ningon si Hesus sa iyang mga tinun-an, kung dunay buot mosunod nako, padumilia siya sa iyang kaugalingon og papasana sa iyang krus og pasundan nako. Ang nota niini nagingon, ang pagdumili sa atong kaugalingong pagwala man sa atong kinabuhi sa kalag, sa natural nga kinabuhi. Dunay tulo ka pulong sa mga bersikulo 23 ngadto sa 25 nga may kalabutan sa usag-usa. Una-una, iyang kaugalingon og kinabuhi sa kalag. Ang atong una-una mao'y pagpadayag sa atong kaugalingon og ang atong kaugalingon mao'y pagkalawas sa atong kinabuhi sa kalag. Gipakalawas og gikinabuhi sa atong kaugalingon ang atong kinabuhi sa kalag og gipadayag ang atong kaugalingon pinaagi sa atong una-una, panghuna-huna, pangagpas og opinyon. Sa ipatumong nato ang atong una-una sa mga butang nga dili iya sa Dios kundi sa mga butang sa tao, pahimuslan sa atong una-una ang hinggayon sa pagbuhat o pagpadayag sa kaugalingon. Kini ang naitabo ni Pedro. Busa gipakita sa sunod nga pulong sa Ginoo nga dumilian gyud ni Pedro ang iyang kaugalingon. Sa ato pa dili luwason ang iyang kinabuhi sa kalag kundi wad-on hinuon. Ang pagwala sa kinabuhi sa kalag mao'y realidad sa pagdumili sa kaugalingon. Kini ang pagpasan sa cross. Dili pagantos lang ang cross, pagpatay sab kini. Mupatay og mutapos kini sa kriminal. Gipas-an una ni Kristo ang cross unya gilansang siya niini. Kita nga mga magtotoo niya gilansang una sa cross uban niya ug karon nagpas-an ta sa cross. Alang nato ang pagpas-an sa cross, pagpapatay man kanunay sa kamatayon ni Kristo aron matapos ang atong kaugalingon, ang atong natural nga kinabuhi ug ang atong daang tao. Sa ingon niya na gidumilian nato ang kaugalingon aron makasunod ta sa Ginoo. Sa wala pa ilansang sa cross ang Ginoo, naara sa gawas ang pagsunod sa mga tinun-an kaniya. Apan karon sa nabanhaw na siya, nagsunod ta niya sa sulod nung paagi. Kay sa pagkabanhaw, nahimo man siyang espiritu nga taghatag o kinabuhi nga nagpuyo sa atong espiritu. Nagsunod ta niya diha sa atong espiritu. Moadto ta karon sa Roman numeral 3 nga naghisgot sa pag-aplikar o sa tulo ka mga yawi sa pagkandado sa ganghaan o pagsarado sa ganghaan. Tunalay tulo kadagkong mga punto ang Roman numeral 2, A, B ug C. Ang unang punto A naghisgot sa unang yawi, unya ang ikaduhang punto B naghisgot sa ikaduhang yawi ug sa ikatulong yawi ang letter C. Ang unang yawi mao nga kat-unan gyud nato nga dumilian ang atong kaugalingon. Ang B kat-unan gyud nato nga pas-anon ang cross. Ug ang C kat-unan gyud nato nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Adto ta sa mga detalye niini. Roman 2, nag-agad ang pagtukod sa iglesia sa pagsirado sa mga ganghaan sa Hades, pinaagi sa paggamit sa tulo kay Yahweh. A. Kat-unan gyud nato ang paggamit sa Yahweh sa pagdumili sa atong kaugalingon. Bersikulo 24 niingon sa Mateo 16 ug niingon si Hesus ay ang mga tinun-an, kung dunay buot mosunod nako, padumilia siya sa iyang kaugalingon ug papasana sa iyang krus ug pasundan nako. Labing nagsaysay niini ang sunod nga mga punto. 1. Ang unod mao ang linalang nga lawas nga nadaot tungod sa sala.
ang kinaiya ni Satanas. Ang kaugalingon mao ang linalang nga kalag ug ang Satanas nung hunahuna ang hunahuna ni Satanas. Munang niingon ang Roma 6:12, busa ayaw pahariya ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon aron mutuman mo sa mga pagibog niini. Ang bersikulo 14 ingon, kay dili magbuot kaninyo ang sala kay wala mo mailalom sa kasuguan kun dili sa grasya. Unya ang bersikulo 8 sa kapitulo 7, apan ang sala nga nakakitag higayon tungod sa sugo nilampo sa pagbuhat dinhi nako sa tanang matang sa pagkaibog kay kun walay kasuguan patay ang sala. Bersikulo 11, kay ang sala nga nakakitag higayon tungod sa sugo naglimbong nako ug nagpatay nako pinaagi niini. Bersikulo 17, nan karon dili na ako ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga nagpuyo nako. Bersikulo 20, apan kun ang dili nako buhaton maoy akong gibuhat, dili na ako ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga nagpuyo nako. Puntos, sa dihang gipasulod ang una-una ni Satanas sa kalag sa tao, nahimo kining kaugalingon ang pagkalawas ni Satanas. Busa ni adtong higayuna sa dihang gipinig ni Pablo si Ginoong Hesus, nahimo siyang pagkalawas ni Satanas. Labing nagsaysay niini ang sunod nga mga punto A, B, C, D, E. Balik ta, ang uno mao ni ang naghisgot sa nadaot nga unod, ang 2 sa hunahuna ni Satanas, ang 3 sa mainusaranhon o independente nga kalag, ang 4 sa pagpadayag sa kaugalingon, ang 5 nga kinini ang dili gyud ta masilo. Unya sa 6 makat-on gyud ta nga moserado sa kaugalingon. Adto ta sa detalye sa 2. Sa wala pa gipasulod ni Eva ang bunga sa kahoy sa kaybalo sa maayog sa dawtan sa iyang lawas, gipasulod na ang una-una ni Satanas sa iyang kalag. B. Sa nahiluan na sa una-una ni Satanas ang una-una ni Eva, napukaw ang iyang pagbati og nagamit ang iyang pagbuot sa pagdesider nga mukaon sa bunga sa kahoy sa kaybalo. Si ning tungura nahiluan gyud ang tanang bahin sa kalag, ang una-una pagbati og pagbuot. Di ang kaugalingon mao'y pagkalawas sa kinabuhi sa kalag nga nagpadayag pinaagi sa una-una. Busa 3 sa usa ang kaugalingon kinabuhi sa kalag og huna-una. Si Satanas ang nagpaluyo ning 3 nga nagmaniobra sa kaugalingon aron madaot ang iglesia. Punto 3 sa independente nga kalag. 3, ang kaugalingon maong kalag nga nipahayag nga mag-independente sa Dios. Labi nagsaysay niini ang A, B, C, D, E ug F. A. Wala magtagad ang Ginoo sa gibuhat nato. Nagtagad hinuon siya sa pagsalig nato kaniya. B. Ang kaaway sa lawas mao ang kaugalingon. Kay independente man ang kaugalingon, kini ang kinadak-ang problema nga kinadak-ang nagpakgang ug nagsupag sa pagtukod sa lawas. C. Magsalig gyud ta dili lang sa Dios kundi sa lawas sab sa mga igsuon. D. Usara ang Ginoo ug ang lawas. Busa kung nagsalig ta sa lawas, nagsalig sab ta sa Ginoo, ug kung wala ka magsalig sa lawas, natural lang nga wala ka magsalig sa Ginoo. Kung magsalig ta, mawala ang kaugalingon ug imbis ang kaugalingon, do na hinuon tay presensya sa Ginoo ug puno sa kalinaw. F. Sa hingpit nagyong nabatukan sa cross ang kinabuhi sa kaugalingon nga makatandog ta sa realidad sa lawas ni Kristo ug makaila sa lawas. Karon moadto ta sa 4 nga naghisgot sa pagpadayag sa kaugalingon. Ningon ang 4, mga pagpadayag sa kaugalingon ang mosunod. Tan-awa ang mga alawayton 8:66, mga istansa 5 ug 6. Ningon ang stanza 5 sa maong alawayton 8:66. Gawas na sa espiritu sa pagmatarong o sa pagsaway ba sa kaugalingon. 6. Gawas na sa espiritu sa kaugalingon, paghigugmag garbo, tanan gidaog.
Labing nagsaysay niini ang mosunod nga mga punto nga naghisgot sa pagpadayag sa kaugalingon. A. Sa kaugalingon na ambisyon, garbo o pagtuboy sa kaugalingon. B. Sa kaugalingon na kaugalingong pagmatarong sa kaugalingon o pagbutyag, pagpanaway o paghukom sa uban. C. Sa kaugalingon na pagsusi sa kaugalingon o pagtamay sa kaugalingon. D. Naangani ta sa kaugalingon, masilo ta sa iglesia, sa nangunang mga igsuon o sa mga balaan ba. E. Sa kaugalingon na pagkahigawad o pagkaluya. F. Sa kaugalingon ni paghigugma sa kaugalingon, pagpreserba sa kaugalingon, pagtinguha sa kaugalingon o pagkaluoy sa kaugalingon. G. Sa kaugalingon na mga pagbagulbol o mga pangatarungan. H. Sa kaugalingon na natural nga pagbati, pakihigalaay nga base sa natural nga gusto o pagpili. I. Sa kaugalingon na mga butang kalabot sa pagkadaghag kaayog opinyon o pagkamasupakon. Ug J. Naangani ta sa kaugalingon, makina o galingon o independente ta. Adto ta sa punto 5. Punto nga may kalabot sa dili gyud ta masilo. Ningon ang 5. Kung gamiton nato ang yawi sa pagdumili sa kaugalingon aron kandaduhan ang kaugalingon, dili gyud ta masilo, bulahan ang mga dili masilo. Labing nagsaysay niini ang A ug B. Kung masilo ta, pamatuod ka na nga natugob ta sa kaugalingon. B. Kung nakandaduhan pa unta ang akong kaugalingon, dili gyud ko masilo bisan unsa pay buhaton ninyo nako o unsaon ba ko ninyo pagtratar. Ato ta sa punto 6 nga naghisgot sa pagkat-on nato sa pagkandado sa atong kaugalingon. Makatandud ta sa paggamit sa yawi sa pagdumili sa kaugalingon, sa pagkandado sa kaugalingon sa tanang sitwasyon. Labing nagsaysay niini ang A ug B. Alang ba nato o batok nato ang sitwasyon, gihigugma o gidumtan bata sa mga igsuon, kandaduhan gyud nato ang kaugalingon. B. Kung nakandaduhan ang kaugalingon, matukod ang iglesia. Adto ta sa punto B sa ikaduhang yawi nga sa pagkat-on sa pagpas-an sa krus. Ang 1 naghisgot sa pagbuot sa Dios, ang 2 nagpakita nga wala ta gipugos. Nya ang 3 sa pagtapos sa atong daang tao. 1 nag-ingon o B, pakat-on gyud ta sa paggamit sa yawi sa pagpas-an sa cross. 1. Ang pagpas-an sa cross nagpasabot lang sa pagdawat sa kabubuton sa Dios. Ang cross mao ang kabubuton sa Dios. Labing nagsaysay niini ang A, B ug C. Wala pug sa si Ginoong Hesus nga moadto sa cross ingong kriminal. Kinabubuton siyang niadto kay kabubuton man sa Dios ang cross. B. Kinabubuton si Ginoong Hesus nga malansang sa cross aron pinaagi sa iyang kamatayon, makagula ang iyang kinabuhi nga magpalugwa ug magtukod sa iglesia. See? Dakong pag-antos sa Ginoo ang cross. Apan wala siya magtagad sa pag-antos kundi sa pagtuman sa tuyo sa Dios. 2. Napakita ni nga wala tagi pugos. Ningon siya dinhi nagpasabot ang papasana siya sa iyang cross nga wala tapugsa nga mopas-an sa cross. Kinabubuton hinuuntang mopas-an niini. Labi nagsaysay niini ang sunod nga mga punto. A. Kabubuton sa Dios ang atong bana, asawa ug mga anak ug tungod diana maoy cross nato. B. Kabubuton sa Dios ang usa ka iglesia ug kabubuton niya ang tanang igsuon sa iglesia. Busa ang pagpas-an sa cross, pagpas-an man sa iglesia ug sa tanang balaan aron duna tay tinuod nga pagkausa. Atuta sa 3, naghisgot ni siya sa pagtapos sa daang tawo nato. Ningon ng 3. Dili lang nato pas-ano ng atong cross, kundi dad-on sab nato kini sa ato pa magpabilin ta sa cross. Siging ipapatay sa cross ang daang tao nato adlaw-adlaw. Nagsaysay niini ang A ug B. Nadawat na nato ang Dios ng kinabuhi sa pagkalansang sa cross sa Ginoo aron matukod ning kinabuhia karon. Kinabubuton og malipayon gyud tang mopas-an sa cross. Niingon ang
Lucas 14:27, bisan kinsa nga dili mopas-an sa kaugalingon niyang cross ug mosunod nako, dili mahimong tinun-an nako. Nya ang piniingon, dili gyud ta magtagad sa atong gusto, pagbati o pamatyag ba. Magtagad lang hinuon ta sa pagbuot sa Dios nga mao kanang makabaton tag tinuod nga pagkausa. Karon moadto ta sa C nga mao ang ikatulong Yahweh. Ang ikatulong Yahweh mao nga makat-on jud ta sa pagdumili sa kinabuhi nato sa kalag. Doon na lang ni tulo ka punto. Ang unang punto, number 1, mawad-an sa pagpahimulos. Sa 2, dili ni siya pag-antos. Og sa 3, sa ganti sa gingharian. 1. C. Makat-on gyud ta sa paggamit sa Yahweh sa pagwala sa kinabuhi sa kalag. 1. Ang pagluwas sa kinabuhi sa kalag, pagpahimuot man sa kaugalingon, pinaagi sa pagpahimulos sa kalag. Ang pagwala sa kinabuhi sa kalag, pagwala man sa pagpahimulos sa kalag. Niingon ang Mateo 16:25, kay bisan kinsang buot mo luwas sa iyang kinabuhi sa kalag, mawad-an niini. Apan bisan kinsang magwala sa iyang kinabuhi sa kalag, tungod ug alang nako, makakaplag niini. Niingon ang Mateo 10:39, ang nakakaplag sa iyang kinabuhi sa kalag, mawad-an niini. Ug ang mawad-an sa iyang kinabuhi sa kalag, tungod ug alang nako, makakaplag unya niini. Ningon ang nota dinhi, ang pagkakaplag sa kinabuhi sa kalag, pagpahimulos man sa kalag ug pag-ikya sa pag-antos. Ang mawad-an sa kinabuhi sa kalag, paghikaw man sa kalag sa pagpahimulos niini ug tungod niana mag-antos. Kon papahimuslon sa mga magsusunod sa langitong hari ang ilang kalag ning panahon na, mawad-an kini sa pagpahimulos niini sa malabot nga panahon sa gingharian. Kung dili nila papahimuslon ang ilang kalag ning panahon na, tungod ug alang sa hari, makapahimulos kini sa umalabot nga panahon sa gingharian. Sa ato pa makaambit sa kalipay sa hari sa paghari sa yuta. Ubos sa uno, labing nagsaysay niini ang sunod nga mga punto. Gilalang sa Dios ang tao nga kalag nga nagkinahanglag pagpahimulos. B. Ang pagdawat sa Dios nganha sa espiritu sa tao o pagpadayag sa Dios pinaagi sa kalag, mao gyud untay kalipay ug kalingawan sa tao. C. Nawad-an si Ginoong Hesus sa pagpahimulos sa iyang kalag ning panahon na, aron makaplagan niya ang iyang kinabuhi sa kalag sa umabot nga panahon. Buhaton gyud nato ang maora nga butang. D. Kung luwason nato ang atong kinabuhi sa kalag ning panahon na, mawad-an ta niini sa muabot nga panahon. Apan kung mawad-an ta sa atong kinabuhi sa kalag ning panahon na, mapalga nato kini sa maabot nga panahon. Higugmaon gyud nato si Ginoong Hesus og dumtan og ilimod ang atong kinabuhi sa kalag. Dili mahigugma sa atong kinabuhi sa kalag bisan ngadto sa kamatayon. 2. Kun andam tang mawad-an sa tanang kalagnong pagpahimulos nato karon tungod ug alang sa Ginoo, sa iglesia ug sa tanang balaan, matilugan ug matukod ang uban pinaagi nato. Dili kini pag-antos kundi kalipay. 3. Nag-agad ang ganti sa gingharian nga makaambita sa kalipay sa hari sa pagbuot sa yuta diha sa padayag sa gingharian, kung luwason ba nato ang atong kinabuhi sa kalag ning panahon na o wad-on ba kini. Busa una gipakitaan ta sa paagi sa pagtukod sa iglesia nga lawas ni Kristo, apan sa pagtukod duna gyud kaaway nga mopakgang sa pagtukod. Tungod niana, makita nato nga ang kaaway dili ang naa sa gawas lang, kundi ang kaaway naa sab sa atong sulod. Busa kinahanglan makat-on gyud ta nga mogamit nining tulo ka mga Yahweh alang sa pagsarado, dili lang sa pagsarado kundi sa pagkandado pagyod sa ganghaan, aron di makagawas kining tulo, ang atong kaugalingon, ang atong daan nga pagkatao, ang atong hunahuna, tanan nga may kalabutan sa pagkadaan. Gamiton gyud nato ang tulo ka Yahweh, ang pagdumili o dumili sa kaugalingon, kat-unta nga mapas-an sa cross ug makat-on nga mawad-an sa kinabuhi sa kalag. Amen.